Darato vitamins mga choy. Nakanit pero naubay-ubay gyud. Natagod? Ano sa pamidugayan di? Ay, tagod ay yun. Ano sa pamigpabot yung mga choy? Hala, diya sa mo, kanya sa ami. Yo, what's up mga choy? For this video, nakasuway na mo. Halang-halang nga, gisubakan og murag. Lubi! Murag lubi? Lubi! Lubi? Mga choy, nakasuway na ba mo kalang-halang nga lubi nga kibutangan og manok? O gwapa mo kasuway? Hala, suwayin ninyo! Ano? Sabyo! Bitaw! Asa may mo makasulti? Wala. Ketapang man? Suka. Sige, mahangog yung mga nagpa. Talaga kami. Lami lagi na pre. Tagay ko be. Gusto para hindi par. Tagay mo na par. Ako kay pagalay ko. Tagay mo. Mulo. Dua pangataw ba? Tara, busa itsal po. Nabilan to skin ha? Din. Itsal po. Kumaya po na. Eh, tunggal lang ta. Tunggal ta. Ito ba may aning kino? Demi ay. Di ni pre. Usap na butang mo. Suka. Vegetables. Butang suka. Na. Kung kuha na wala ko ni tingo ko. Para madamay ka. Dali, okay na. Hindi. Ano na mo daw kaya ako pre? Apa yung suruh ka? Tapi tak kubad bin. Oo. Nagbubo ang baba. Na. Kaso lumayan dyan. Unsa? Abes luma, kanindot ang tagpurma. Gini? Wala na say. Tarong na. Nang bana lang eh. Imo lang gyapong imnan, mga mao lagi na iba. Niya na galing ko mga moro bata. Saan na mauto ka? Okay na mga tiyon, sa mga tunugayon, magkokisyo na ta, atong ilo na itong mantika. Okay na mga tiyon, sa mga tunugayon, atong ilo na itong lamas. Sunod, may pasmay ko sa nato kadali. Hay! Hang sino mga tiyon, malinta na ka, basta atong vitamins, di lang, ilolo ng vitamins, Carlo Orsal. Ang vitamins, lolor. Okay na mga choy, ilo na ito ang karne sa manok. Sunod eh, mikos-mikos na ito. Sunod mga... What? Mga choy, ato na ibutang ang lubi, ato itabing. Muna ipagkitawa ko galang-galang nga coconut chicken. Sunod mga choy, ato timplano ko oyster sauce. Sunod, magic sarap. Sunod, patis. Atong yorot, kana oh. Sige. Sunod, atong imikos mekos. Sunod, butangan ato tubig sa coconut. Okay. Gamay. Sunod, imikos mekos sa nato. Sunod! Kuyog na pre! Oh, mga choy, ato na yung patilawan. Okay naman eh. Makpak. Si makpak. Silang duha. Para isuon din na. Bigas po, bigas. Punya. Ang brother. Ipausap yun na largo taran. Duh. Good. Punya. Matay, okay na. Luto na. Hanggang mga tayo, ang sabi natin kayo, nato na yung haunod. Hanggang mga tayo, ang sabi natin kayo, nato na yung hibubod.
Ako niya. Udah? Ako ani. Oh mga tol! Eating na! Wow! Sili mga Choy. Tara. Tama na eh. Sukol na eh. Sukol na. Bitirano na kayo eh. Dara. Oh? Na. Dayok mga Choy. Grabe to ha. Darap po daw. Di pa di pa kansin na darap po. Wow, nice. Grabe gigapod oy. Wow, grabe kumaon tawana. Pag mo pitpos malamban ron. Ay, baka oroy. Pante. Yung ilog mo sa sili eh. Da. Mura pa di karlo ang sili eh. Birahan. Lo. Grabe dinyo ang mukha o pili to anak. Unito taning uban din ang nutigan mo sa uban. Gara sa. Labiyo di sa mga basher ya. Pero kami ganagi kami makausili eh. Grabe san mo eh. Los gara-gara padong na ba na munan. Sudlot na siya pinagabigit. La polvas ay. Mga Choy! Linig na! Wow! Mayra! Wow! Shoutout lang misa mong whitey. Shout out! Shout out! Tade ko na Jomer Derder Bilazar. Shout out! Og Melody Herb. Shout out! Og Daniel Jane Sumampong. Shout out! Og Vincent Jude Doludo. Shout out! Og Michelle Casares. Shout out! Warren Abanyo. Shout out! Romel Magalinis. Shout out! Og Roger Hananilo Biroco. Shout out! Og Romeo Barongoy. Shout out! Eddie Birao. Shout out! Jade Carl. Shout out! Mga guys. Shout out! Rosita Simangan. Shout out! Sawa pa ma-shout out ya mga Choy no? Comment lang mo, Potro. Wala.